So balik ko na kuha, salamat kayo sa mga blood donors. Onya mokabat sa 5,561 ka mga successful blood donors atol sa atong gipahigayon na nga bloodletting activity sa Bombo Radio sa nakalabay ga Sabado. Ang mao nga bloodletting activity tinuig din nato nga ipahigayon matag November mga kabombo. Nahunong lang tasod sa tulo ka tuig gumikan sa COVID-19 pandemic. So not bad. Alang sa pag-resume nato sa bloodletting kay 5,561 yun ka mga successful blood donors aga nakadonate sa lahag dugo. Ang mao mga blood donors gikan pa sa mga naglain-lain nga mga grupo, lain-lain nga mga organization, fraternities o mga individual, hilabi na sa mga nag-walk-in aron magpakuha og dugo. Salamat kayo sa inyong mga gigahin nga oras o panahon. Hilabi na sa mga nagpakuha og dugo hangtod sa sunod tuig na pod. Ang inyong dugo nga gidonate mapahimoslan kana sa mga masakiton nga nanginahanglan nga maabunuhan og dugo. Dako na kay na nga tabang sa mga pasyente nga naa karon sa mga nagadaiyang tambalanan. Hilabi na sa mga masakiton nga tabangonon kayo. Hilabi na nga ang ilag mga kabanay nga nadiindiin na lang in town og adto aron mangita og dugo. Naay usahay nga ari diri sa Bombo Radio Cebu manawagan kay nangita og dugo. Ang mga parente sa mga pasyente nga abunuhanan og dugo. Mao na nga salamat kayo ay sa atong pagbalik sa dugong Bombo 5,561 dayon ka mga successful blood donors mga kabombo. Ubay-ubay na nga kinabuhi ang ato matabangan niini. Aning ato ang mga dugo nga nahipos 12 ka baril nga dugo ang ato ang nahipos mga kabombo. Last nato nga bloodletting activity niadto patong November 2019. Apan tungod sa COVID-19 pandemic hinungdan nga tulo ka tuig kita nga walay bloodletting activity. Mao nang usbo nako, daghang kayong salamat sa mga nagpakuha og dugo. Hilabi na nga bisag nag-uwan ngatong tayma. Ang uban nga basa pa. Apan ni sungasong gihapon ang atong mga blood donors ngadto sa venue sa SM City Cebu sa 3rd floor Cinema B aron makadonate og dugo mga kabombo. Sa mga niadto sa venue nga mo donate unta og dugo apan wala makapasar sa screening, salamat gyapon kayo tungod kay sa inyong gigahin nga oras o panahon. Amo nang hatagan og dako kay importansya nga nigahin gyud mong oras. Ubay-ubay sad ang wala makapasar sa screening sa Red Cross tungod kay dili basta-basta nga mokuha og dugo ang Red Cross kung dili makapasar sa ilaga screening. Daghan ang niadto kay buot unta magpakuha og dugo pero sa unta man dunay mga taas og dugo, dunay mga tato, ang uban dunay mga sakit daan, may mga gimintin nga tambal. Di man na pwede kuhaan og dugo. So mao na nga wa makapasar sa screening. Ang uban kay bugat ra kayo kanang sobras timbang. Napoy uban nagkuwang sa timbang so wa makuha og dugo mga kabombo. Sa mga nisuporta og ni abag sa atong dugong bombo, daghang salamat usab ninyo tungod kay dili mapurma ang among bloodletting activity kung wala ang inyong tabang. Una nga salamat kayo sa inyong pagsuporta sa mga bloodletting activity, dugong bombo, a little pain, a life to gain sa sunod tuig na pod. Ora